Okay, dinhi na sabta sa usa ka gitawag na to og 0975-935-1098. Good PM mga pastors, naghisgot man mo vegetarianism sa takna sa pagtuon. Ay, murag dito ni sa Sabbath School, no? Takna sa pagtuon, naabay mabasa sa Bible o sa Spirit of Prophecy nga ang pag-vegetarian walay kalambigitan sa kaluwasan tubaga palihog. Kaya dagan salamat ni Igsoon. Wala man ko ka sunod sa tanan mga episode sa takna sa pagtuon. Pero nakasunod ko katong last the other nga Friday ba to nga ang nagdala ang tulo ka pastor. Dili man to topic about sa vegetarianism. Lahi ang topic ato na lakbitan lang gamay ang word nga vegetarian sa issue sa extremism. Dili issue sa mayong panglawas. Sa issue sa mayong panglawas, dili supak ang mga pastor kung maghisgot og maayong panglawas. Kay kinsa bagoy dili ganahan nga mulungtad taas ang imong kinabuhi o pinaagi sa pag-vegetarian, maayo man ang pag-vegetarian. Pero ang akong nasabtan sa usa ka episode sa takna sa pagtuon, ang issue dito ang extreme, no? Nang hilabi nga gidala na nila sa kaluwasan ang ilang pagkaon, no? Ang revival and reformation nila, alang nila, giuna nila ang kaldero. Dapat magiduntaan na ang unahon ang kasing-kasing. Dili ang kaldero. Ang kaldero musunod na kung maghisgot og mayng panglawas. Pero kung maghisgot og kaluwasan, walay labot ang kaldero diha, no? Walay labot ang vegetarianism diha. Diha nga isyu igsuon nga punto. Kay ingani magod ang prinsipyo sa Seventh-day Adventist. Gitambag nga kinahanglan mahimo mag-vegetarian tanan. Ay gisulat si Mrs. White diha sa gitawag na to og among those who are waiting for the coming of the Lord, meat eating will be eventually done away. Ingan igsoon walay kalambigitan sa kaluwasan ang vegetarian igsoon. Klaro man na siya atong gidabalik-balik ka episode 8 kamo na luwas past tense sa grasya pinaagi sa inyong pagtuo og dili sa inyong binuhatan. Ang pag-perform ni ining vegetarian part man as binuhatan. So wala na sige credit ang vegetarianism sa atong kalawasan. Apan dili maayo nga kung ikaw dili magbantay sa imong panglawas, maghisgot og health reason, no? Ato kuno tan-aw ng prinsipyo nga gihatag sa Ginoo niadtong vegetarianism gakaog utanon laman og kining nagakaon usab nga dili gitawag natong vegetarian. Arita sa Roma kapitulo 14, no? Adunay gipahayag ang balaang kasulatan ni Roma 14, mahitungod sa tawo maluyag pagtuo dawatan ninyo siya apan dili aron sa pagsaway sa iyang mga dinahom-dahom. Kay ang usa ka tawo nagatuo nga makakaon siya bisan unsa samtang ang taong maluya magakaon og utanon lamang. Okay? So kung may magakaon bisag unsa, katong bisag unsa nga gitugot sa Dios dito sa Leviticus. Pero kaning mga taong maluya nagakaon og utanon lamang. Unsay sulbad sa Ginoo? Verse 3. Ang nagakaon kinahanglan dili magtamay sa wala magkaon ug ang wala magkaon kinahanglan dili maghukom sa nagakaon kay kini siya gidawat man sa Dios. Okay? So kung ikaw vegetarian, dili ka maghukom sa dili vegetarian. Kung dili ka vegetarian, dili sad ka ang term nga gigamit ni igsuon, dili sad ka gitawag og kani dili kaning gitawag na to og dili nimo sa tamayon, no? Dili nimo tamayon katong wala sad nagkaon. So silang duha puro gidawat sa Ginoo, no? Ingani nga mga punto dili magud issue sa kaluwasan ang pagkaon sa utan, no? Dili na siya issue. Kay kung issue pa nga remember si Jesus Christ nagpakaon og pila ka libo isda ang gipakaon. Sa dihang si Jesus Christ nabanhaw gikan sa patay natingalang mga apostoles kung siya ba gyud. Lucas kapitulo 24 gitagaan siya isda ug mikaon siya. Unya si Abraham igsoon giduaw og tulo ka manulunda diya sa Genesis kapitulo 18 iyang gidalitan og baka wala mi balibad ang manulunda nga dili mi mukaon kay wala may baka nga amo gikaon dito sa langit. Okay? Wa man mi nagakaon og unod pero wala magbilibad ang mga manulunda. Nangaon ang manulunda. So dili issue sa kaluwasan igsuon ang pagka-vegetarian. Ang vegetarian maayo na sa mayong panglawas pero wala na siya labot sa kaluwasan, no? So daghang salamat na igsuon.